놈도 너무day! Ngasi Honorable Prime Minister, adom na library banglo, kukigi sagi bakuta tangaba, SP oisano, any universal, may day for kuno na sano de, kukigi targeti, may Prime Minister su bakuno ba pamba, punama may day je, marupon na mutale abgidi, ang kaya buna, hatoy mo na proof niya. Ngasi niya, emotional mo ba? Emotional mo ba? Hausi, may dada na nubira ba niya ba kwa? Habili, kuki sumeli tiyan na civilian de tiyan ko iba. Ama hausi mo, may ako'y lahat Indonesia, prasa ko na Indonesia. Kukiki sudah na yung bakit mo na sutang ay sutang ay ano ba pa sa mo sida na sige ba mamang da pulo gi bilen su no may nakapay ni ba nga na anda at ang ani mo sige kamay na ito na nasa mo yung tiga mo tawo ano ka yung pin pa prasa mo sige ko pin na ba nata di ko kaya lom na mo di kuki impanda so na lom na mo di ta kinain nga like diba lom na mo di ay ko may tay puro kilo na magnay no bibigi isa siya nom tem sa lakani mamde diri ga nga mo hato pa ba siya ako gi manipudala iba may tay puro ki class mo putar pa niya ba so ki kem gi wala da sare ba bangka su pa ba so mamde ako ina diri siya so ki kem da lai ko ba su kai ba kem da gi wang ba da tawri ba so ki kem da ku ki so kem da matakta di matong na ana ke lai gani adu gi makada ako gi may tay gi labu ka tay na ba beri beri asi kita senten post ay ni senten post sa tamna kamay na ku kapain wa habani ba adu na ta pa di ay ko gi di su pa pin da pa may asa tan banina ay ko gi thaja ba sin nom nom mang zalam na braza ma gi di mo ki peace ke ba ako na log zara ga ako si ba gi ba sa ko ba ni ya sa da ke to ko hanjar mai tay gi sung lai lai tre ba mama ni kana ba ai ba kana gum ba cs so na hai daga ako je pa pi tong na ai ko je ka thulak ba ni hai ba kana ba ai ba na te ba sidi no da no ma dai Ngasi Honorable Prime Minister, adom na library banglo, Secretary, IS, MCS, Police Officer, SP oisano, MPS mga Police oisano, kukigi, sakalar ba? Rep to gini ba? Nanti, rep to gini ba mo koy? Kukigi, sagi ba kuta tanga ba? SP oisano, any universal, may day for kuno na sano de, kukigi targeti, may Prime Minister su ba kuno ba pamba, punamag may day je, marupon na mutale abgidi, ang kaya buna, hatoy mo na proof niya.